Our topic for today, mga ison, is entitled Pursuing God-Given Dream. Kinsa diri gusto maminaw ani nga mensahe? Kung excited kang maminaw ani nga mensahe, igsoon, ayaw padisturbo, no? Paminawa kung unsay gustong i-reveal ni Lord sa imong kinabuhi. Na ako'y pangutana sa matag usa. Pila ka nato diri dunay damgo gabi. Namoy damgo gabi? Katong damgo nimo gabi dili to mao akong topic. No? Ngano man kay ang imong damgo bisag unsa lang nimo sud sa imong ulo na asahay ang imong damgo igsuon kuan na ba kining matruma ka sa imuhang damgo ug tungod sa imuhang gidamgo kanang matulog ka nang tuo ka nga mao na ang imuhang destiny. But dili ang imuhang damgo maoy imong destiny. Ingna imong tupad, ang imong destiny dili mao ang imong damgo. Ang imong destiny mao ang damgo sa Ginoo. Amen. Unsay ato ang future? Ang atong kaugmaon mao ang dream ni Lord sa atong kinabuhi. Amen. That's why ang atong topic ron, pursuing God-given dream. Dunay damgo nga gihatag ang Ginoo sa matag usa ka nato. O kini mo'y atong sundon, mo ni atong i-follow. Kaning mga tao igsuon nga gitawag natog treasure hunter. Naa sila'y kanang mga gihimo para makahunt sila og treasure or makapangita sila og mga treasure. So nana sila'y mga giagian nga mga signs na sila'y direction nga ilahang ginabasihan unya kung naa ka ani nga grupo mahimo kang part sa treasure hunter igsuon ang imong pagtuo nga makakita gid kag treasure kinsa may nakasuway diri igsuon pangubkob diha na nakasuway na mo pangubkob og bulawan. No, hasta tanang sign igsuon nga imong makita nga kini bro, kuha na gini, mao na gining bulawan. Kay humuk-humok ng yuta bro, tanawa kita ka ning yuta. Pero igsuon nahurot na lang nimo count igsuon, kuyawan na lang kag matabunan, wa pa gid mo makiti ang bulawan igsuon. Amen. Dako na kag gasto, dako na kag gihimo, pero wa gid mo makuha. Pero ngano ning mga tawhana? Dili man ni sila mahadlok o dili man ni sila kapuyan igsuon mangita ani nga treasure. Kay ang treasure nga ilang gipangita mo to'y nag-motivate sa ilaha nga dili sila kapuyan. Bisag magkalapok pa na sila diha, magkahugaw-hugaw na lang na sila dili gina muundang kay naa man sila'y gina after igsuon katong treasure. Ang God-given dream sama usab niya na. No, ang damgo nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Kung makasabot ka, kung kahibaw ka unsa ni kanindot kini nga damgo ni Lord para sa atoa. Mo ni imuhang sundon. The moment nga mo decide ka nga mosunod ka sa dream sa Ginoo sa imong kinabuhi, bisag naa kay gitawag og physical nga kakapoy. Pero ang imong espiritu, dili kakapuyan. Dili ka maluya. Kung ikaw igsuon nakakita o nakasabot kung unsa ang dream ni Lord sa imong kinabuhi, padayon gyud ka, mulahutay gyud ka, hangtod imong makabot ang damgo sa Ginoo alang kanimo. Amen. I pray nga kini nga mensahe magdala ka na to sa next level sa atong commitment ug labaw sa tanan, ma-change ang atong life ug mas maduol kita sa Ginoo through aning ato ang pag-pursue sa God-given dream. So doon ako'y definition diri, a God-given dream is, atong basahon, is divine guidance toward God's future plan. Placed in the heart of a believer, aligned with His will, revealed through His Word, and empowered by His Spirit for His glory. So kung mayroon ka God-given dream, igsuon, doon na ni siya ay divine guidance. Ang Ginoo maoy naggiya kanimo.
O kini nga paggiya, padulong kini ngadto sa future plan. Ina imong tupad future plan. Nindot kayo ang imong future. Ina imong tupad nga pagkanindot sa imong future. Kay ang imong future, igsuon ang nag-andam ani mao si Lord. Amen? Gibutang kini sa Ginoo nga na sa kasing-kasing sa mga believer. Kinsa diri believer diha sa Ginoo, sa pulong sa Dios. So, para sa mga unbeliever, sa mga dili mutuo, igsuon, walay nindot nga future. Nganuman, ang atong future naa sa mga saad, naa sa kamot sa Ginoo. Amen? O iyaning gibutang sa kasing-kasing sa mga believer. Nga kini nga future plan, naka-align kini ngadto sa kabubuton sa Dios. O iyahaning gi-reveal kanunay sa iyahang pulong. O kini nga pulong sa Ginoo nga iyang gi-reveal sa atoa, naka-empower kini sa balaan nga espiritu. Ang resulta aning tanan, mag-glorify ang ngalan sa Dios. Buti pasabot, kung ma-achieve nimo ang God-given dream, way laing resulta ani, malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. So, kini diay nga damgo ni Lord sa atong kinabuhi, dili ni sama sa damgo sa tao nga inig kadato na niya, abot na siya ngadto sa peak sa iyang prosperity, dili na siya mo ilag Dios unya nagkuha na siya, naglakaw na siya sa iyang kaugalingon nga kahimuan. Gusto ni Lord nga kung naa may prosperity sa atong kinabuhi, kung naa may paglambo ang atong kinabuhi, walay lain igsuon nga mahimaya, malipay, mao ang ngalan ni Jesus. Amen? Pagpaki ang Ginoo mga kaigsuonan. Dunay nindot kayo nga pulong sa Ginoo verse in Proverbs 21 verse 21. Ato daw ning basahon og kusog. The lovers of God who chase after righteousness will find all their dreams come true. An abundant life drenched with favor and a fountain that overflows with satisfaction. Ako nang Bisayon para mas nindot paminawon. Ang mga mahigugmaon sa Dios nga nagapangita sa pagkamatarong, naabay mga mahigugmaon sa Dios og nangita sa pagkamatarong diri. Makakaplag sila sa tibuok nilang mga damgo nga matuman kini. Usa ka kinabuhi nga puno sa pabor og usa ka tuburan, fountain igsoon, tuburan nga nag-awas sa katagbawan. Amen. Kinsa ganahan ani nga bersikulo? Imarka ni sa imuhang pangunahuna og tipigi kini sa imuhang kasing-kasing. Nga ang damgo nimo igsuon para sa Dios. Moabot ang panahon nga imo ning makabot. Pero dunay kondisyon. Matud pa sa usa ka magwali, dunay kondisyones. Inay mo tupad kondisyones. Basabot, dili pwede nga kini nga damgo mutongha lagkalit moabot lang ninimo nga wa kay gihimo. Unang-una dapat mahimo kang mahigugmaon sa Dios. Ikaduha, nagapangita ka sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Amen ba? Kung ikaw makakaton paghigugma sa Ginoo, unya imong pangitaon ang iyang righteousness. Ang but ipasabot, dunay alignment ang imong life ngadto sa iyang kabubuton. Ang Bible nag-ingon, you will find all your dreams come true. Tanan nimong damgo matuman. O kini nga damgo mga igsuon, ang description ani igsuon matud pa sa pulong sa Ginoo, madagayaon igsuon nga nag-agas ang pabor sa Ginoo ug dunay tuburan mga igsuon nga naghatag kanimog katagbawan. Pagkaninduta mga kaigsuonan. So, ato ning tan-awon, once ikaw mo pursue sa dream ni Lord, mga kaigsuonan, at least dunay 5 kabutang mga igsuon nga advantages
mahimong bintaha ang imong kinabuhi. Makalamang ka sa kinabuhi kung nag-pursue ka sa God-given dream. Unsa man ang mga advantages kung ikaw musunod sa damgo sa Ginoo alang nimo. Number 1, igsuon, kini nga damgo, mga kaigsunan, atong tanawon, it pushes you beyond your comfort zone. Pasabot, di ka magpabilin nga ingon ana ra. Di ka magpabilin nga maura gihapon. Ang Ginoo magpatubo nimo. God's dream challenge you to grow and depend on Him. Once imuha ng sundon ang damgo sa Ginoo sa imong kinabuhi, mutubo ka sa tanang aspect. Mo-grow ka diya sa Ginoo. O ang pinakanindot dire, kay dili na ka magsalig sa imong kaugalingon, kung dili magsalig na ka sa Ginoo. Ikaduha, mga igsuon, kining advantages sa pag-pursue sa dream ni Lord, it points you to the Word of God. Mas mudasig kag maayo nga mubasa sa pulong sa Dios. Mas ganahan kang maminaw sa pulong sa Dios. Mas ganahan ka, mas motivated ka igsuon nga mag-devotional. Because God's dream will never contradict Scripture. Dili ni siya musupak sa pulong sa Ginoo. Kung naa kay damgo o niya musupak ka sa pulong sa Ginoo, kana nga klase nga damgo wa na ma-align sa damgo ni Lord. Once ikaw igsuon di na ka mutuo sa written word. Nganong naa may written word Bible? Kay maunay confirmation nga kanang tanan nimong gibuhat, tanan nimong gipursue aning kalibutana according ba na sa pulong sa Ginoo. Pag dili gani na mo contradict gani na sa pulong sa Ginoo, then questionably na nga damgo o dili na maka himaya sa ngalan sa Ginoo. It draws you closer to God's truth. Meaning, dili ka malayo sa pulong kang sikit align sa principle sa Word of God. Amen ba mga igsoon? So, ayaw kalimutan Number 1, di ka magpabilin sa imong comfort zone. Mubiya na ka sa imong kahimtang nga maurag gihapon. Dadoon ka sa Ginoo ngadto sa nindot nga level sa pag-alagad sa kinabuhi. Amen? And then, mas masuod ka kanunay sa pulong sa Ginoo. And number 3, it progresses and stretches your faith. Ikaw mulambo og lapad, mainat ang imong pagtuo. Because God's dream forms trust and obedience in your life. Purmahon ang imong pagsalig ug ang imuhang pagkamasinugtanon ngadto sa Ginoo. Ang taong nagsunod sa damgo sa Ginoo, mga igsuon, dili siya magbuot sa iyang kaugalingon. Igsuon, kundi ang iyahang pagsalig, ang iyang pagtuo, igsuon na purma kini ngadto sa pagsunod, igsuon sa kabubuton ni Lord. Number 4, it prospers you to be a blessing to others. But pasabot mga kaigsunan, God's dream always includes helping or serving others. Kining damgo sa Ginoo, mga igsoon, dili ka mahimong hakog. Ang damgo nga gikan sa Dios, dili ka igsuon mahimong kanang tihik sa imuhang kaugalingon, kundi mahimo kang dako nga tabang ngadto sa ubang mga tao. Kasi ganahan ani mga ngadamgo mga igsuon nga mahimo ka igsuon nga blessing ngadto sa ubang mga katawhan. And number 5, it proclaims God's glory. Ang himaya sa Ginoo makit-an sa imong kinabuhi. Kay the ultimate goal igsuon of a God-given dream is to honor God. Wa na ilain igsuon nga ultimate goal nganong imong i-pursue ang damgo sa Ginoo. Tungod kay kahibaw ka ang imong life gi-create sa Ginoo para maghatag og kadungganan sa ngalan sa Ginoo. Amen. Mangutana ko ninyong tanan dire. Nakaplastada na ba ang imuhang God-given dream? Naabay mga promise si Lord sa imong kinabuhi nga makaingon ka nga, Lord, mauna imong gi-promise ako sa akong pamilya. Lord, kahibaw ko mahitabo ni sa akong kinabuhi. Mas dako ba ang imong pagtuo
sa God-given dream or naglabi ang imong pagduha-duha nga mahitabo ni sa imong kinabuhi. Dunay duha lang ka tawo aning kalibutan na igsuon, katong mga taong maduha-duhaon sa saad sa Ginoo o katong mga tawo nga matinuohon sa saad sa Dios. Kung ikaw dakog pagtuo nga kining mga butanga nga gisaad sa Dios sa iyang pulong mahitabo ni, then igsuon i-follow, imong i-pursue ang dream ni Lord. Kay walay tao nga musunod sa damgo sa Ginoo sa iyang kinabuhi nga masayop. Ang tanan igsuon nga nag-follow sa damgo ni Lord, dili gyud pakyason sa Ginoo. Pikpikan ang imong tupad, dili gyud ka pakyason ni Lord kung siya ang imong sundon. Hallelujah. Sa Bible, doon ay tao igsuon nga gihatag sa Ginoo nga illustration nga naa siya'y damgo. O kini nga damgo igsuon, dako kayo siya nga damgo. Unya part sa iyang damgo igsuon, dili siya maayo paminawon, ilabi na sa iyang relative tungod kay mura man og kini nga damgo, murag alkansi ang iyang kauban sa pamilya. Kay siya man mismo ang gitagaan ani nga dream. O kini nga dream igsuon gihatag ni ngadto ni Joseph. Isa sa anak ni kinsay amahan ni Joseph? Jacob. O isa sa anak ni Jacob mga igsuon nga mao si Joseph, nagdamgo siya. Atong basahon in Genesis 37 verse 5. Nagaingon diha, Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him all the more. Ang iyang damgo, igsuon, daghan man ni kasi sa iyang damgo, pero part sa iyang damgo, igsuon, nga siya, kamanghuran magud siya, or na, ikaduha siya sa kamanghuran, ang iyang mga magulang nga naminaw siyang damgo, murag hype kayo, murag siya kambugiro, unya, part sa iyang pag-reveal sa iyang dream ngadto sa iyang pamilya, murag siya mao'y mahimong leader, siya mao'y labaw. Unya, di man niya makontain sa iyang emotion o sa iyang kasing-kasing katong nga damgo. Iyang i-share ni sa iyang pamilya. Wa siya masabti sa iyang mga igsuon. Hinuon, gidumtan hinuon siya. O kung imong tanawon ng istorya igsuon, nagplano ang mga igsuon ni Joseph nga patyon siya. May na lang gani igsuon kay ang damgo sa Ginoo mo preserve man nato. Amen? Pag naa kay damgo sa Ginoo, i-preserve ta niya. Amen? So tungod adto nga dream igsuon, gi-preserve siya, hapit gid siya giplanuhan nga patyon sa iyang kaugalingong igsuon, pero wala ni makapugong mga kaigsuonan hangtod na abot siya ngadto sa lugar, ngadto sa Egypt igsuon, kay mao man to ang dapit igsuon nga location igsuon nga adto siya i-prosper sa Ginoo o siya'y gamiton sa Ginoo. Amen? Ayaw mo kalimot nga dunay mga area sa atong life igsuon nga paadtuan sa Ginoo, location nga adto ka i-prosper ni Lord. Pag naay leading ni Lord sa imong kinabuhi igsuon, dili ni siya igsuon usa lang ka lugar, but usani ka level sa kinabuhi nga i-instruct sa Ginoo sa imuha, pag mahimo kang masinugtanon sa iyahang damgo alang kanimo. Kini nga damgo dili lang alang kanimo, kundi alang sa imuhang pamilya o alang sa tibuok katawhan sa Dios. Si Joseph igsoon atong lakturon ng istorya, nahimo siyang prinsipe ngadto sa Egypt. Og nahitabo kini igsoon nga dunay dakong kalisod sa tibuok kalibutan nga wala nay hulaw igsuon ka ng 7 years igsuon nga walay ulan. Ang tanang tao naglisod. Pero kining dapit igsuon sa Egypt nga di naa didto si Joseph, wala ni maapektuhi sa crisis tungod kay through sa wisdom sa Ginoo nga gibutang ngadto ni Joseph igsuon, kini nga nasod gi-preserve sa Ginoo. O wala gyud mapakyas. Kung imo ning tan-awon ang story ni Joseph sa Old Testament, bisag kapila na nimo balik-balikon, iniguli na lang sa inyo ha, magbasa mo na, makahilak ka ani nga story. Ngano man, kay ang tanan nga gisulti sa Ginoo ngadto ni Joseph nahitabo.
O ang pinakanindot dito katong ang iyahan ng pamilya mao iyahang gisave. No, hangtod moabot ang iyahang papa nga si Jacob nga tigulang na iyahan ng gisave. O pinakanindot nga feeling igsuon kana bang wala gi-reject ka at first sa imuhang dream kay pag-share nimo ani murag why mo tuon nimo, even imong parents imong mga igsuon di mo tuon nimo, pero tungod kay ni follow ka sa gusto sa Ginoo igsuon ni anang adlaw ikaw na ang gigamit ni Lord para sa imong pamilya. O ang pinakanindot nga impact dili ra ang imong pamilya, pagkadaghan nga family nga na-bless sa pinaagi sa imong kinabuhi. O dili lang family, usa ka nasod gyud sa Israel ang gisave sa Ginoo gikan sa grabing crisis igsoon tungod kay naamay isa ka tawo nga nagpursue sa damgo ni Lord sa iyang kinabuhi. Amen. Ako mong dasigon karong nga kabuntagon. Siguro naka-feel ka og rejection sa imong pagsunod sa Ginoo or ikaw lang isa ang nag-follow sa will ni Lord. Siguro sa tibok nimong pamilya makaingon ka sa imong kaugalingon ikaw ang pinakaminos. Ikaw ang pinakabati igsuon o kung i-qualify igsuon mas mo qualify ang ubang igsuon or sa imong ginikanan na ay pabor-pabor ng daan murag kung mamili ang imuhang ginikanan, ang mas gwapo or mas gwapa sila, dili ikaw ang mapilian. Pero sultihan ko ikaw, moabot ang time nga i-promote ka sa Ginoo. Moabot ang time, i-prosper ka sa Ginoo. Moabot ang time nga i-elevate ka ni Lord sa imuhang kahimtang o ipakita sa Ginoo nga tinuod ang saad sa Ginoo alang sa imuhang kinabuhi. Ako kang dasigon karon nga bisag kinsa pa man ang nagpugong nimo para imong i-pursue ang dream ni Lord sa imong kinabuhi. Ayaw ka discourage. Ayaw ka luya. Kay moabot ang time ipasaka ka sa Ginoo, ipa-accelerate ka sa Ginoo. Ngay ngano man ang Bible nag-ingon sa mga taong mahigugmaon kaniya og nangita sa iyang pagkamatarong, ilang maangkon ang mga damgo sa ilang kinabuhi nga matuman kini. O grabe nga saad, matud pa sa pulong sa Ginoo, daw mag-agas kini nga mga pabor alang kanimo. Mahimo ni siyang tuburan nga maghatag kanimo katagbawan mga igsoon. Amen. Hallelujah. Kinsa excited mga kaigsunan mo follow, mo pursue sa dream ni Lord. So, ang pangutana karon, unsaon man nato ni igsuon pag-pursue? No? What does it take to pursue a God-given dream? Lisod siguro nimo, urag naglibog ka ba? Saan ako ni Lord? Unsay akong buhaton Ginoo? So, at least dunay tulo ka guide na to. Isa ni ka prinsipyo, principles in pursuing God-given dream. Number 1, mga igsuon, way lain, magsugod gyud tanan sa Ginoo. Ang Bible nag-ingon in Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning, God created heavens and the earth. Sa sinugdanan, God ang Ginoo na. Ingon ang John chapter 1 verse 1, kung sisulti dito, sa sinugdanan diha na ang pulong. Ang pulong kauban sa Dios o ang pulong Dios. Kung gusto ka magsugod, ayaw pagsugod sa imuhang kaugalingon. Ayaw pagsugod sa imong pamuhunan. Ayaw pagsugod sa imong abilidad. Ayaw pagsugod igsuon sa gisulti sa tao. Ayaw pagsugod sa offer sa tao. Ayaw pagsugod igsuon kung unsa ang opportunity nga gi-open sa palibot. Sugdi ang tanan sa Ginoo. Amen. Kung gusto ka mo pursue ang God-given dream, way lain nga imong sugdan. Karon kay Enero pa man ron, dapat ang tanan mag-start diha sa Ginoo. In Proverbs 16 verse 3 nag-ingon, commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans. Itugyan sa Dios ang tanan nimong buhaton, og siya magatuman
or magalig-on sa imuhang mga plano. Unsay but pasabot, isa ra ka butang ang importante diri. Kung magsugod ka diha sa Ginoo, you will receive clear direction. Tin-aw nga direksyon, kanang di ka maglibog, kanang dili ka mag-worry, kanang di ka magunahuna o kabalaka kahadlok. Kung magsugod ka sa Ginoo, di ka maglibog, o di ka mabalaka. So tiyan ko ikaw, kung magnegosyo ka nga, napuno na kagkabalaka, igsuon, ayaw na lang pagnegosyo. Kung magtrabaho ka nga napuno ka igsuon o kahadlok, ayaw na lang na trabahoa. Kung maghimo ka sa usa ka butang unya, dili ka malinawon o dili why inner peace ang imong kasing-kasing, then ayaw na ipadayon kay nganuman wa nay klarong direksyon ang imuhang gibuhat. Ang pinaka-importante nganong magsugod ta diha sa Ginoo tungod kay kita nga tao igsuon daghan kay tag mga option, mga panguna-una. Daghan kay musud sa atong utok. Ug daghan kayo igsuon nga ma-feel na to atong bation sud sa atong kasing-kasing. Unya kining magtanan igsuon nga mga reservation sa atong kasing-kasing mo cause ni siya nga mag-doubt ka, mo prosper ba ka kuani no? Mo click ba ni sa akong kinabuhi? Ako ba kahaning maangkon kining butanga? Mo nang ang tanan magsugod sa Ginoo. Og ang imong pag-start diha ni Lord mao na ang clear direction, klaro nga padulngan. Amen? Because dreams without God lead to prostration. Kung naa kay damgo igsuon nga way apil ang Ginoo, ako kang warningan. Magdamgo gani ka para sa imong pamilya. Unya, di na nimo i-apil si Lord, di ka magampo, di ka magbasag Biblia. Wa kay panahon nga musimba, wa kay panahon nga makig-date sa Ginoo. Grabe na nimong paningkamot. Gihimo na nimong tanan para ka ma-prosper, para matubag ang panginahanglan sa imong pamilya. Igsuon mo end lang gihapon ang tanan ngadto sa frustration. Unsa maning word nga frustration? Kana bang magmahay-mahay ka igsuon sa unahan? Unya muingon ka sa imong kaugalingon, kapuya oy. Nahurot na akong kusog, nahurot na akong pamuhunan. Ako nang gihatag tanan na kong the best, pero wa gihapon ako nakuha. Kadako na kong investment, pero na-scam ra di ay gihapon ko. Kadako adto nga plano, kanindot adto, sinugdanan, nindot kayo, pero igsoon, wa may Ginoo. Wa ka nag-start diha sa Ginoo. Mo nang bansayon na to ang Proverbs 16 verse 3. Ang say sulti diha? Commit to the Lord whatever you do. Tanan nimong buhaton itugyan sa Ginoo. Kay kahibaw kay igsuon nga dili ni siya mo epekto igsuon kung wala ang Ginoo igsuon nagauban sa imuha. Kining atong mga plano, daghan kay tag mga plano. Kinsa man diri na mga plano na. Grabe no, kadaghan atong mga plano. Grabe 1 to 5. Perting nindota. Strategy pa imo natanan. Pero wa gyud nahimong number 1 si Lord. Wa man number 1 si Lord. Ang tinuod nga direction, clear direction sa imuhang damgo, magsugod gikan sa revelation sa pulong sa Ginoo. Pakpaki ang pulong sa Dios. Thank you, Lord. Hallelujah. So, karong January, let us begin with God. Magsugod ang tanan diha sa Ginoo. Kung wa pa ka-establish igsuon og consecration days, kung wa pa nimo gi-prepare kini nga buwan igsuon para imong unahon si Lord labaw sa tanan.
Kung wala pa nimo gi-present ang imong mga plano karong tuiga ngadto sa Ginoo, sugdi na. Tanan nimong mga plano, sugdi na ni pag-present sa Ginoo. Unya, i-try og open imong heart. Kay napay daghan nga mga revelation si Lord nga ihatag nimo sa imuha. Sultihan gyud ka sa Ginoo personally. Kay unsay principle? Kadtong mahigugmaon sa Dios ug nagapangita sa iyang pagkamatarong, makakaplag nga ang ilang mga damgo matuman. Paboran sila sa Ginoo sa way hunong nga abundansya ug sila matagbawon sa kinabuhi. Amen? Proverbs 21 verse 21. Kadtong mahigugmaon sa Dios ug nangita siyang pagkamatarong. Sultihan ta ka, kung naa kay daghang mga sikreto sa kinabuhi outside sa agenda sa Ginoo, bisag unsa pa na kanindot nimong plano diha, ang Ginoo mo'y muguba ana, mo'y mo distract sa imuhang plano. Ngano man, pagdili siya'y una sa tanan. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kung dili siya mo'y una, igsuon, wa kay mapaabot sa unahan. Pakpaki si Lord. Faithful si Lord sa iyahang saad. Matuman gyud ang saad sa Ginoo sa atua. Amen? Himuon na to atong kaugalingon nga mga Theophilus and Theophilas. Unsa nang Theophilus o Theophilas? Lovers of God. Amen? Mahigugmaon sa Ginoo. Nabay mahigugmaon sa Ginoo dire. Labaw sa tanang butang. Labaw sa tao ay imuhang paghigugma. Love nimo ang Ginoo. Labaw sa tanan. Higugmaan lang si Lord, pangitaan lang yun ang iyang pagkamatarong. Then kanang imong damgo matuman na. Ayaw i-divert ng nga love ngadto sa uban. Ayaw higugmaa ang damgo labaw sa Ginoo. Ayaw higugmaa igsuon ang imong ambisyon kaysa imuhang vision. Ayaw higugmaa igsuon ang gitawag na to imuhang crush labaw sa imuhang creator. Ay basig makrush ra pod ka sa unahan. Hallelujah. Ang mga batanon dali kay ma-divert ilang love, no? Sahay i-bless ta sa Ginoo. Niya dili na lang punaan ni Lord ang blessing oy kay ngano, pag abot sa blessing, mas love man nimo ang blessing kaysa nag-bless nimo. So, ingon ang ginawa niya lang sa postpone, delay lang sa nato idayon. Kaya nga naman, mas love man ang blessing kaysa nag-bless. Amen! Lingiyay mong tupad, ingna siya mas gwapo gigaron or gwapa kakaron kaysa atong aging Domingo. Hallelujah! So, kinsa diri mo oyon, nga karon magsugod ta diha sa Ginoo. Nganong magsugod ta sa Ginoo? We need clear direction. Karuhon na to ni. Mao ba ni imong direksyon ako, Lord? Karon nga year, mao ba ni gusto nimo, Lord? Pagklaro na pusot-pusot na ng mga revelation sa Word of God. Kay in support sa imuhang word nga nadawat sa Ginoo, mo ni direksyon ni Lord. Number 2, mga igsoon. Number 2 is build through process. Ingay mo tupad, process. Ayaw pagdahom nga karon ka nagtanom ugma harvest na dayon. Amen? Ingnay mo tupad pagka dinalian po ng imuhang kalaki. Oy, mura nagdali. No? Mao pa gani pagpugas nimo, ganahan na ka mag-harvest. Ha? Kakatanim pa lang. Oh, mao ba na Tagaluga? Oh, gitanom niya dito. Katong nanay bunga daan. No, kuha saging, nga naay bunga, iyang gitanom. Pagkaugma, hinog na. Ano man kay, iyang butang ang kalburo, isuon ang punuan. Hinog hasta punuan. Muna gitog, hinog sa punuan. Hallelujah. Kinsa may nakasuway ana, nga, dali kayo ka ba? Ganahan ka magdali. Gusto ka diha dayon. No? Pag ikaw manguyab, gusto ka nga sugton dayon. Wala ka gawna-huna ba? Nga kinahanglan pa kang manamindaan. Kinahanglan sa ka maghimog introduction, nga mas nindot, okay ba na siya? Igsoon, ayaw pagdali. Amen?
Na ingay mo pikas yan sa ayaw po paglangan. No, kailangan mo po yung uban, wa magdali, pero langayan po kayo. No? Langayan sa kayo, ya po kayo. O di ta maglangan, pero di po ta magdali. Proseso ang tanan. Amen? So, pag na kay tukuron, for example, magtukod kag balay, di man na pwede igsoon, di sura kag tukod. Ang paspas kayo. Kaya ang resulta na, dili na siya balay, balay-balay ra na. Amen? Maghimo kag truck nga diso nimo makitaan nga mudagan dayon, ang ana na niya truck. Dili tinuod. No, di na mulungtad og dugay. So karon pa lang daan, build through process. Sa mga negosyante nga naa diha karon, I decree and declare more abundance sa imuhang negosyo. More opportunity ihatag ni Lord sa imong kinabuhi. Pero ayaw kalimot ani, this is God's principle. Build through process. Basa ta sa Matthew 7:24-27. Kusog ug basa, ready go. All who listen to my instructions and follow them are wise, like a man who builds his house on solid rock. Though the rain comes in torrents, and the floods rise, and the storm winds beat against this house, it won't collapse, for it is built on rock. Salamat sa pulong si Ginoo. Kinsa kuno katong maminaw sa instruction ug mosunod sa instruction si Ginoo. Take note ani, kanang maminaw ka, duha na ka butang, palihog butang ison sa atong outline. Listen and obey. Kinahanglan kabalo kang maminaw, kabalo kang mosunod. Usay ang atong gi-mastermind ang maminaw, failure ta sa atong pag-obey. No? Daghan na kay tag nadungog. Nabungog na ka sa imong nadungog. Walay nahitabo. Ngano man, dili lang ka kutob maminaw, dapat mo obey ka sa instructions. Na imong mabasa diri sa diini nga passage sigsuon, nga daaday gitawag na to trials and testing. Ang buti pasabot, kinahanglan ka mangandam. So ang uban, ang inyong gipangandaman, ang blessing. Pero along the way, na yung mga obstacles, na yung mga barriers nga gikinahanglan nimo i-overcome, imong bungkagon ni nga mga barriers. Ug dapat prepare ka ani. Prepare ka intellectually, meaning nakaplano kang daan. Prepare ka emotionally, nga dili ka daling masakitan. Kay naay mga emotional igsuon nga encounter during sa process. O ayaw kalimot ani, God uses the process to shape us. Ang proseso igsuon maoy mo porma kanato. Kung adto ka ngadto sa potter igsuon sa usa ka pot, kanabang kolon ba? Naana sila lapok man na siya nga gihimo kanang mga kaang. Lapok ang gihimo ana. Ang mga potter ana kanang tighimo, tigporma ana igsuon, dili na basta-basta. Ang proseso ana igsuon, kinahanglan humok gyud ang yuta o kinahanglan wala katong mga bato, pero di gyud malikayan. Bisag ila na nang ginapurma igsuon, napurma na siya, pero mo action gyapon na siya crack ngano man kay wala matangtang tong mga bato dito or mga fiber, kahoy nga nasagol. Ni crack ana niya igsuon, ang buhaton dayon sa patter mo nilisod. Ilahang dugmukon balik. Bukon nila balik, dugmukon nila, bisibisa ng pug tubig, pahumukon na siya na, i-immerse na po na siya ngadto sa tubig, hangtod, mubalik siya ngadto sa pagkalapok. Na, timan ini, murag ingon na ang atong process. Na yung mga times, igsuon nga na, purma na unta tagi, purma na unta ta. Nindot na kayo, no? Na purma na imuhang negosyo, purma na imong home office, pero pagkapurma na may mga nag-crack igsuon, na yung mga emotional encounter, na yung naghasol sa imong unahuna, na ay problema ng imong giagian sa imuhang management, igsuon, nga tos mga tao, di ka kabalo mo relate sa imuhang client, dili ka ka-interpret kung unsa ni nga klase nga instruction, igsuon, unya, mapiktuhan ka, maglibog ka, nag-crack igsuon,
ug tungod ana ibalik ka ngadto sa process. Pero di man tanan ganahan mo balik ngadto sa number 1. Hello. Moingon man na dayon nga, Lord, ibalaan pa lang nako nga ingon ani ni. May paywa ko mo sugod. Kung kabalo pa lang ko daan, Ginoo nga ingon ani dining iyang batasan, di gyud nako siya pakaslan. Grabe po nimo no. Niabot na ka ana nga point. Gano man, nag-crack man imong emotion. No? Naanay diferensya sa imuhang di na ma-contain si mong pangunahuna. Pero wag ka kahibaw nga ang Ginoo nagporma sa imuha. Amen? Lingiya imong tupad, ina siya proseso kay ng dagway nimo igsoon. Proseso kay imong dagway. Amen? Mao nang dili direkta, dili diretso. Prosesuhon tas Ginoo, pormahon tas Ginoo. Og salamat sa proseso sa Ginoo nga karon ang resulta nagbag-o kanimo. Amen? Ang proseso sa Ginoo nagbag-o kanato. Mo nang ayaw ka sakit, no? Ayaw i-blame imong kaugalingon. Padayon lang igsuon, build through process. Ang pinaka-importante sa process ang imuhang learnings, ang imong nakatunan. Hallelujah. Amen? Ayaw kwintaha ang mga sipyat, kwintaha ang imong nakatunan. Kung kining mga butanga igsuon, wala ni naka-add sa imuha, na ay natangtang ni hinuon sa imuha, igsuon ang pinaka-importanting butang diha, ang imong nakatunan. Amen? Pareha ba ng gibuwagan ka igsuon, niya, nagmaoy dayon ka, no, hurot nimo igsuon 2 ka galon tubig imong giinom, amo po kay budget igsuon og bino. So hubog kayo kas tubig mga igsuon, nagmaoy ka, nagwild ka sa silingan. Amen. Kay wa lagi gibuwagan ka igsuon. Pero kung imong tan-awon, ang pinaka-importante dito ang imong nakatunan. So ayon na lang to kwintaha imong mga sipyat. Kwintaha karon unsay imong nakatunan. Lord, nakakatuon gyud ko Ginoo. Tinaagi ato nga relasyon, nakakatuon gyud ko, Lord. Di gyud ito'y pwede, Lord. Kay nawala akong devotion, nawala ako ang time diha nimo, Lord. Wala na ko nadasig sa ministry. Amen. Pakpaki ang pulong sa Dios. Hallelujah. Sa process, mga kaigsunan, kinahanglan tang mulahutay. In Hebrews 10 verse 36, nagingon, patient endurance is what you need now so that you will continue to do God's will. Then you will receive all. Kasi ganahan makareceive og all. Receive all that He has promised. Kinahanglan igsuon, mulahutay ta. No? Ang pinakanindot diri kanang patient endurance. Nagpailob ka og mulahutay gyud ka. Ngano man? Kay dili lalim ang proseso. Kinahanglan kang mupadayon. Unsa imong ipadayon? Ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay human aning tanan nga proseso sa imong pag-overcome ani nga proseso, imong madawat ang mga saad sa Ginoo. Ug mao ni ang tanan, halos tanan nagtutok ngadto sa promise. Ganahan kay ta sa mga promise ni Lord. Pero di ta ganahan mo undergo og process. Promise lang atong ginalantaw kanunay. Unya, ang process ni Ginoo magsugod day sa relasyon sa balay. Amen. Magsugod day sa pamilya. Hallelujah. No? Ganahan ka magdoktor, igsuon. Pero bisag masahi lang sa imong mama, di ka kamao mo massage sa imuhang papa. Doktor imuhang gusto kang manambal, pero pag piso-piso lang sa kamot, sa pag-relief sa ulo sa imuhang ginikanan, wa nimo naghimo. Taas kag pangandoy, pero wa gani ka nagmain aning mga gagmayng butang. Igsuon, importante kaayo na. Ingnay mo tupad, importante kaayo na. Igsuon. Amen? Ingnay mo tupad, lahutay. Lahutay sa kabubuton sa Ginoo. Ang uban, nilahutay sa kaluyahon. Nilahutay sa ilang compromise. Nilahutay sila nga way kabubuton sa Ginoo silang kinabuhi. Dapat mo lahutay ta sa kabubuton sa Ginoo. Amen?
In Galatians 6 verse 9, kusog ug basa. So let's not get tired of doing what is good. At just the right time, we will reap a harvest of blessing if we don't give up. Kung di lang ka mo give up, maka-harvest gyud ka og blessing. Hallelujah. Congratulations sa mga nilahutay diha. Amen. Primero, murag lisod, murag kapoy, pero ma-overcome ra ang tanan. Nganuman, ang pinaka-importante diri ang imong endurance, determination. Determine ka. Kay kahibaw ka kinsa imong sinugdanan. Si Lord ang nagsugod ani o kahibaw ka si Lord mo tiwas ani hangtod sa adlaw sa iyang pagbalik. Don't give up. Amen. So kung naa kay asawa ba na diha, inasayo give up. Honey or sweetheart, ayaw give up, my love. Amen. Ayaw give up. Ayaw give up na ko. Oh, hallelujah. Salamat sa Ginoo. So padayon ang katawhan sa Dios. Sa unahan, dunay great harvest. Last na mga igsoon, principles niya itong gisgutan. Be faithful and obedient. Deuteronomy 28:1 and 2. Powerful verse mga igsoon. Atong basahon. If you fully obey the Lord your God and carefully keep all His commandments that I am giving you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the world. And you will experience all these blessings if you obey the Lord your God. Kamo na lay tiwas og basa ana hangtod sa verse 13. Deuteronomy chapter 28, 1 to 13. Mga promise sa Ginoo sa mga nag-obey. Sa mga faithful sa Ginoo. Naka-underline diha ang word nga fully obey. Ang ikaduha, carefully keep all His commandments. Nganong importante igsuon ang obedience o ang faithfulness? Kay mauni usa sa butang igsuon nga maoy maghatag natog discipline. Inay mong tupad disiplina. Para muuswag ta dapat dunay disiplina. Spiritually, dunay discipline si Lord nato. O ang discipline nga gustong ipasubay ni Lord nato, nga mahimo kitang faithful sa Ginoo. Be faithful. Unsa ka ka-faithful sa gamay nga butang? Faithful ba ka? Mo honor sa Ginoo? Kung nakadawat ka ani nga blessing sa finances, i-honor nimo si Lord tithes and offering. Pag madawat nimo ni nga promotion, i-honor nimo si Lord sa imong increase. Amen? Pag mag-level up ng imuhang patigayon, igsuon, imong i-honor ang Ginoo sa imuhang time. Nga ikaw, mga lagad, mo serbisyo ka. Imong ipagamit, imong kaugalingon sa pag-help nga to sa uban nga naginahanglan. Unsa ka ka-faithful sa mga gasa nga gihatag sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Promise ni Lord sa mga faithful and obedient, wa gyoy pagkapakyas. O kini mao'y desire nato. Wala pa ni nato ma-perfect. Sa ako awa na ako ni ma-perfect. Ang faithfulness and obedience sa Ginoo. But akong gi-desire nga karon nga year, mahimo ni siyang nindot nga journey nga tuig. Dili tungod kay nag-after ta sa mga promise o sa mga blessing sa unahan, kundili nahimo ni siyang nindot nga journey karon nga tuig. Tungod kay nahimo tang faithful sa Ginoo, nahimo tang obedient sa Ginoo sa iyahang pulong mga igsoon. Ang buot na ko ipasabot nga dili masubo si Lord nga maglantaw nato. Nga makit-an ta sa Ginoo nga nag-serve sa iyahang purpose. Dili ni igsoon mahitungod sa perfection. Dili na mahitungod igsoon nga di na ka masayop, dili na ka makasala. Ang imong faithfulness o obedience sa Ginoo ani mapasabot nga perfect na ka. But do na kay longing sa imong heart nga Lord, himo akong faithful ani. Sorry kay Lord nga wa ko naka-obey aning dapita Lord. Aware ko Ginoo nga imo na ning gi-reveal sa kuha pero wa ko ni obey ani
Pasayloa gyud ko, Lord. Karon nga year, himo akong faithful aning bahina, Lord. Himo akong faithful sa akong relationship, Lord. Nga dili unfair akong relationship nga akong pilion ang mga gwapara o mga gwapo ra, Lord. Ang mga bati di nako higugmaon. Hello. Usahay ang atong relasyon, ang atong pagigugma. Mura po ni sa eleksyon ba pinili ay. Hallelujah. Ang kabantay mo sa atong gugma, mamili ta. No, tapaw kay itong gugma, daghang kay tagkuan. Natay gihigugma, naputay gidumtan. Hallelujah. Natay giganahan, naputay gimahayan. Naba mo diha mga igsoon. Murag, way lami ang atong life. So atong i-journey ni nga year, o atong prayer, dili ito nga, Lord, tagay ko ani, Lord, nga income. Tagay ko ani nga blessing, Lord. Ayaw ang inyo na nga paghampo. Ang imong prayer, Lord, himo akong faithful ani, Lord. Himo akong faithful, Lord. Himo akong obedient nimo, Lord. Tagay ko kasing-kasing nga mutuo ug mosugot sa imuhang pulong. Tagay ko kasing-kasing og espiritu, Lord God, nga way laing tinguhaon, ikaw ra gyud Ginoo. Amen. Ang isa ka sign nga kini nga faithfulness o obedient nimo sa Ginoo makita. Once ikaw muila nga kining tanan ang tag-iya ani siya ra gyud. Siya. Og siya ang angay simbahon. Katong kanta ganina nga atong gikanta sa last song na to. The reason I live is to worship you. Ikaw ang tanan sa kinabuhi ko. Nabuhi ako aron simbahon ka. Kahibaw kaigsuon nga siya tanan adto ni padung tanan niya. Nga kung i-bless man ka sa Ginoo, ginagmay nga blessing. Igsuon kana nga blessing imong na feel nga Lord blessing nimo, Lord. Pero Lord, ang pagsimba, ang pagdayig imo haragyot. Ikaw ang mudawat sa dungog himaya, Ginoo. Ikaw ang tanan sa akong kinabuhi. Mas ma-attract si Lord sa imong kinabuhi. Ang attraction sa blessing sa imong kinabuhi tungod kay mahigugmaon ka sa Ginoo, masimbahon ka sa Ginoo, ug nangita ka igsuon sa iyang pagkamatarong. Ginasik nimo kanunay ang kabubuton sa Ginoo. Ninduta no? Tanangan nato nga naa diri. Magsik ta igsuon, Lord. Himo akong faithful. Himo akong obedient, Lord. Once nagmanifest na sa imuhang kasing-kasing, hinahinay na mag-transform sa imuhang life. Principle na sa Bible, mayong kag principle, dili na siya mabakwi. Bisag usaon pa na nimo og chains. Igsuon, dili na mausab. Prinsipyo na sa Ginoo sa mga taong faithful and obedient sa iyahang pulong. Overtikan ka sa panalangin sa Ginoo. Hallelujah. Hunahuna ang nagmayo. Karon nga year, be excited. Dili sa accelerated favor. Be excited karon nga year. Tungod kay grabe na himo kang faithful sa Ginoo. Kabalo na ka mag-segregate sa imong honoring financial. Kabalo na ka mo-manage sa imong time nga ako ginihatag sa Ginoo. Domingo, imo gini Lord. Sa imuha gini Lord. Naagikoy time, Lord, para sa akong pamilya. Naagikoy time sa akong asawa, sa akong bana, sa akong mga anak, Lord. Kay, usahay igsuon, faithful ta sa uban, dili ta faithful sa atong kaugalingon, sa atong kaugalingong pamilya. Magbag-o ta, ablihan na to atong pangunahuna. O himuan ni siya nga, gitawag na to resolution. Mao ni akong buhaton, Lord. Magsugod ko diha nimo, Lord. Himuaning dream sa imuha. Lord, I just want to be where you are. Kanta ni Don Moen.
I want to be where you are, dwelling in your presence. Sugdi ang tuig sa presensya sa Ginoo. Dili na mamakak. Pila na katao, igsuon, akong na-observe. Kining mga tawhana, pag mag-testify, starring kanunay, Matthew 6:33. Grabe. Makita mo ilang life, na-change sila. Nga naman, grabe, gi-honor nila ang Ginoo. Faithful and obedient. Hallelujah. Ayaw kalimot anang tulo. Sa ito number 1, begin with God, build through process, and be faithful and obedient. This year, igsuon, grabe ka-exciting nga tuig. Nindot kay ni nga tuig. Nga naman, si Lord mukuyog nato.